pagkahanggaw og mga pangutok aning mga pinklawan no kining mga supporters ni Mama Lenny laliman kag niana sila nga ang pagputok ng bulkang Mayon sinyalis umano na taga Bicol ang susunod na presidente. Asa manintaw niyo gipamutang ang inyong mga kaalam uy nga natural calamities man ang muboto ang bulkan, molinog, bagyo, mao na gitawag og natural disaster. Unya nga nung inyo manintawong taga-agmini nga sinyalis nga mahimong presidente ang inyohang idol. Nga napildi naman na sa una nga wa man to'y sinyalis nga nahitabo. Nga karon i-connect ninyo. Ako pa ninyo no, ang mas maayong sinyalis kung ang inyong inahan tuwa sa ibabaw sa Mount Mayon, sarihang ni Boto. Para mahimo siyang abo. Maon na sinyales nga sa sunod election sa 2028, di gihapon siya kaya, tapang ambisyosa.